Asa naman ron sila nga? Kamayang sabot na mo gabi nga ma-food trip ni. Ako ra man niabot diri. Naa naman ka bay? Then bay. Atay bay. Nalangay ko kay tugway pa ko sa baka. Na gipakumpay pagi ko ba. Ah, sige sige, lingkod na dira kay magsabot ta diri. Paabot sa uban. Asa naman ron sila ay dugaya. Grabe. Gani harap si paabot diri bay. Tayo mo bay. Bay, unsa man ni plano nato ani bay? Hay plano ba? Nare tayo plano diri. Tara na ninyo bay. Para maka food trip na tag. Nya, unsa man ito paliton? Ah, pre tag kapayas. Blanghoy. Ug kamunggay. Pakwan kay na resistensya. Talaga bright ka. Balanghoy, kabayas, kamunggay, kayong pakwan. Balit na mo. Oh, ito kung nang maligyo. Balit na, balit. Balit na mo. Pila mo pakwan oy. Tag-singko. Ini mo kayo noy, tagpila mo ni noy. Tag-singko gihapon. Kini mo kamunggay tagpilang yapon eh. Tag-singko. Kuno yung kapayas ni mo noy. Tag-singko gihapon. Ano om tay kwartang dani. Ako watong lang dana kay saon tanya nga amog manguli ta. Namamantala ka. Pa, palitag mantika. May mo dong no kay makutan kayo mo. Di mo mga hilabtanon. Katong naging semana, ay upat ka batanon diri ah. Nipalit. Nangawat di eh. So, ako sa lagi. Ang usa, kalibang og lansang. Ang usa, pinakalakaw. Piyang ang tiil. Ang usa, dako ang u. Ging usa, buang ba ba. Na, hiwi ang dako kamot. Oh, sige noy. Ari sa ni. Kita kami ngayon. Kasi bahala ni bay. Kalibangon kayo ko bay. Ikaw sa bahala ni bay kay mag-iminsa ko. Kasi bahala ni bay kay manghi ko bay. Kung nila'y bahalag luto ani. Bahala to sila. Ah, nayati na. Tugong nga butan. Utro pa rin makawatan. Karangon ni mga ta. At kini. Kutob sa mukhaon ato. Magbuha ang baba na mahiwi ang kamot. Ah, bahala to sila oy. Ako rin magkaon ni ako rin masarap luto ani. Bahala sila. Ako'y maning kamot ani kaon kay- ako may nagkapoy ani. Uy, Unsa man ba? unsa man ni? Tawa na. Taon na eh. Ay, Pagabaan gitawa na ka. Sus, wag ka man mamili na eh. Paano sila? lakaw na tayo. 2,000 years later. Wah, resulta na. Resulta na. Gago! Tanga! Inutil! Tarantado! Bay, dadun tayo sa ospital, bay. Anong kailangan kong gawin upang malaman Pwede ba Bang ikaw na lang ang baby girl ko. Pangakong di masasaktan ang puso mo. Ikaw ang bubuo dito sa buhay ko at tanging pupuno sa mga kulang ko.